Nadanios ang usa ka tricycle laki poste sa kuryente human natumba ang usa ka dakong punuan sa kahoy sa usa ka tulungaan sa Pigkawayan, Cotabato atol sa kusog nga hangin ug ulan. Ani report. Gilayong nagpahigayon og clearing operations ang otoridad human natumba sa kadalanan ang dakong punuan sa mangga sa sulod sa Pigkawayan Central School sa Pigkawayan, Cotabato pasado alas 3 sa hapon adlaw Miyerkules. Atol sa pagkatumba, doon na matudpay usa ka tricycle nga nakaparada ang nadanyos. Hinuon luwas ang driver niini human nakalukso. Nagmugna sab kini og temporaryong pagkawala sa kuryente gumikan sa nadanyos sab nga usa ka poste sa kuryente. May resulta sab kini sa huot nga trapiko sa kadalanan gumikan sa mga sanga sa kahoy nga nakababag sa dalan. Hinuon naagian na ang dalan dihang nahuman ra ang clearing operation sulod sa halos 2 ka oras. Matud sa MDRRMO Pigkawayan, ang maong century-old tree gabuko na sanglit gianay na pag-ayo ang tungang bahin niini. Ang kusog nga ulan ug hangin niadtong higayuna ang posibleng hinungdan sa pagkatumba niini. Nakigpulong na ang tulungaan ug ang MDRRMO aron masuta ang lain pang mga punuan sa kahoy nga gabuko na ug ang ubang punuan nga kinahanglan nang itrim o putlon. Pahimangno sa MDRRMO, ilabi na sa mga tungaan nga i-check sab ang kondisyon sa mga tanom nga kahoy sa palibot aron malikayan ang susamang panghitabo. Efren Mamak, 1 Mindanao.